Buntag sa tanan, ako magabasa diya sa Salmo 101 down to 5. Awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay ug panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Ilha nga Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato og kita iyaha. Kita iyang katawhan og iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo og pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya didto. Pasalamati og dayga siya. Ang Ginoo maayo mulungtad ang iyang gugma ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Amen. Let us pray. Dalaygon ng mga gahom ng mga Dios. Salamat Ginoo sa imuhang message, Lord God. Nag-remind ka na mo Ginoo nga kami magapadayon diha sa pagsimba diha kanimo, mag-worship sa imong kaayo, Lord God. Dalaygon ka sa walay katapusan Ginoo. Ikaw ang Dios sa tanan. Salamat sa kaayuhan, salamat sa gugma Ginoo, salamat sa imong kaayo, Lord God. As we continue sa mong worship, Ginoo, ikaw mag-ascend sa imong Holy Spirit aning dapita, Lord God. I-set aside ang mga problema na among ginabati, Ginoo, ginadala, ug maga-focus lang kami diha sa imong kamaayo, Lord God, kay ikaw man ang Dios sa tanan, ug kining tanan, Ginoo, akong ginasalig diha kanimo lamang. In Jesus' name we pray, Amen. Mayong buntag sa atong tanan mga igsoon. Hallelujah! Atong palakpakan atong huminga Dios. Dalaygon kayo siya hatod sa walay katapusan. Atong daygon ang atong buhing Dios as we sing magasingit ug pag-aawit. Jesus magadaygon magatuol kami kanimo amahan uban sa pagpaubos sa among kaugalingon magatuol kami kanimo amahan
gayud ang among pagdaig diha kanimo Jesus. Dalaygon ka gayud Ginoo. Hallelujah. Amo kang ginapasalamatan Lord. Kasi tungod sa imong kamaayo diri sa among mga kinabuhi Jesus. Hallelujah. Diyos, andam na surrender ang among kinabuhi. Diha alamang kanimo. Hallelujah. Susihan, Ginoo, ang kinabuhi kong nakinahanglan sa tundog mo. Bukawan ang ako ay katulog na pag-igugma diha kanimo Ginoo. Kupi ako kaksun mo, ikaw ang akong gitinguha, ipangandoy Ginoo. Sa makausa nagbawa ako, unon mo aniya ako Ginoo. Susiha, Kinabuhi ko nga nakinahanglan sa tandog mo. bukawan ang ako, nahikatulog nga paghingugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug aksun mo. Yes, Lord. Ikaw ang akong gitinguha ug Pangandoy Ginoo, sa makausa tagbawa ko, unon mo aniya ako. Kupti ako ug aksun mo. Yes, Lord. Ikaw ang akong Lamang ngayon, Ginoo, ang among gitinguha, Lord God. Sa matag adlaw, O Diyos, ikaw lamang ngayon, Ginoo, ang kinahanglan, Lord God. Hallelujah. unon mo
Come on, church. Itong isurrender ang tanan diya sa itong buhing Diyos. Wala ko nasayod kung sa may nagian ninyo karon. Apan ang Diyos nasayod. Hallelujah. Sa imong kiliran, pagkabuutan mo, Ginoo, dalampanan ka. Yes, Lord God. Ang kalinaw, kanimo lamang kayo't mabatunan, O Diyos. Tihala sa imong kiliran, pagkabuutan mo, O Ginoo, ikaw ang dalampanan ko. Come on, church. I-surrender niya sa itong bihing Diyos. Ang tanan atong kabalaka. Kalistanan ko o kasakitan man, kanimo Ginoo, maghadol ako. Mga problema man o mga pagsulay, walay laing sa pitong ko, kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod ko. Yes, Lord God. Napabation mo ako, ug andam ka sa pagsabnay, kanako Ginoo. O Diyos ka sa gugma, ang kalinaw akong mabatunan, ihalang sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo, ikaw ang dalampanan ko. Kami, O Diyos, ang ginatugyan ang tanan, diha lamang kanimo, Jesus. Sa kalistanan ko o kasakitan man, kanimo Ginoo, maghadol ako. Mga problema man o mga pagsulay, walay laing sangpiton ko, kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod ko, nga pamatiun mo ako, ug handam ka sa pagsapnay, kanako Ginoo. Dalampanan ka. Hallelujah. Lamang kayo't Ginoo, ang among dalampanan, O Diyos. Sa panahon sa among kaluya, Ginoo. Sa panahon sa among kasakit, Lord God. Sa panahon sa mga pagsulay, O Diyos. Wala kami laing sangpiton, Ginoo, kundi ang imong ngalan lamang, Jesus. Hallelujah. Pagkabuhan mo, Ginoo. Come on, church. Dalampanan ka. Hallelujah. Yes, Lord God. Paminaw ang imong mga kanakan, Lord. Kaya wala kami laing mabuhat, O Diyos, kundi ang musalig lamang niya kanimo, Jesus. Hallelujah. Akong mabatunan,
kasdanan, panahon sa kaluya, panahon sa mga pagsulay, O Dios. Nasayod ko, kapamation mo kami, Ginoo. Dili mo kami talikdan, dili mo kami biyaan, kay ikaw lamang gayod ang among dalampanan, O Dios. Maluya man kami, Lord God, apan kanimo kami nagakuhag kusog, kay ikaw maayo diri sa among mga kinabuhi, Lord God. Kay ikaw mao ang among gugma, O Dios. Wala ilaing nagigugma ka namo nga tinuod kundi ikaw lamang, Ginoo. Maong amo kang ginapasalamatan, amo kang ginapasidunggan, O Dios, tungod sa imong kamaayo diri sa among mga kinabuhi, Lord God. Hallelujah. Come on, church. Atong isurrender ang tanan diya sa tong bihing Dios. Atong itugyan diya kaniya nga siya lamang gayon ang atong dalangpanan. Hallelujah. Kantahon pag-usab nga ikaw lamang ang dalampanan. Dalampanan ka. Hallelujah. Ikaw lamang gayon, Lord. Ang among Diyos sa gugma, among Diyos sa Espiritu, Lord God. Kay nasayod ko, Ginoo, nga mubiya na ang tanan. Apan ikaw magpabilin gayon, Lord God. Sa pagigugma, diri ka na mo, Jesus. Pagkabutan mo, dalampanan ka gayon, Ginoo. Hallelujah. Come on, church, itugyan diyang tanan sa tungbihin Dios. Unsa man ang imong nasinati karon, mga pagsulay, mga problema, nakabati ba ka? Disregard ka kung unsa pa man ang mga nahitabo sa imuha karon, itugyan kana diya sa tungbuhing Dios, kay ang Dios dili buta, dili bungol. Nasayon siya sa imong kasing-kasing mga igsoon. Come on, church. Pagkabutan mo, Ginoo, dalampanan ka gayon, Ginoo. Dalampanan ka. Hallelujah. Surrender to you, Jesus, ang tanan. Amo kang ginapataas, O Dios, o kamong ginapaubos ang among mga kaugalingon. Hallelujah. Dihala sa imong kiliran, pagkabuutan mo, Ginoo. Ikaw ang dalampanan ko. Hallelujah. Imutan ang dungog ug himaya, O Dios. Dalaygon ka hangtod sa walay katapusan, Ginoo. Hallelujah. Yes, Lord, pagkabuotan gid na nimo diri sa mga kinabuhi, Ginoo. Luyuman sa mo ang mga kapakyasan, luyuman sa mo ang mga kakulangon nga naa kanimo. Luyuman sa mga sala nga among nahimo batok kanimo, Ginoo. Apan padayon ikaw nga buutan diri sa among kinabuhi. Diin ikaw nagapakita kanamo og pabor sa kinabuhi, Ginoo. Lord, salamat gayud sa imuhang pagkagamhanan diri sa among kinabuhi. Nga diin kanunay ikaw nga nagapadayag sa imong kaluoy ug gugma nga ni kanamo. Nga diin mo'y naghimo kanamong takos diha sa imong atubangan bisan dili mi takos unta tungod sa amo ang mga kapakyasan. Lord, kami mapasalamaton nga na kanimo sa imuha gayud na pabor nagipakita nga ni kanamo pinagi sa pagbubo ug mga panalangin, Ginoo, sa nagkanalaing bahin sa mga kinabuhi, Ginoo. Lakip niini among gipasalamatan usab kanimo ang mga pagsulay kay nasayod kami, Ginoo, nga imo kaming gisulay aron kami mahimong malahotayon. Lord, tingtag naa sa kabuntagon nagapaubos kami sa mga kaugalingon ug nagapangayo ka pasayloan sa tanan namong mga sala. Batok kanimo, Ginoo, ug padayon ikaw na magapaminaw, magapamati sa akong mga pag-ampo kanimo alang niining imong mga katawhan. Lord, ako nagaampo na padayon ikaw, Ginoo, magalihok sa mga kinabuhi sa imong mga katawhan. Ug padayon ikaw na magadasik sa matag usa na mupadayon sa pag-alagad nga na kanimo, Ginoo, ilabi na gyud karon na mga panahona, Ginoo. Bisan taliwala man sa mga discouragement, taliwala man sa kaluyahon, taliwala man sa mga naganlain na mga unos sa kinabuhi, Ginoo, akong mga prayer na dili gayud mo surrender or mo give up kining imong mga katawhan. Hinuon kini na mga unos sa kinabuhi, mahimo kini nga ilaha, Ginoong kusog
aron sila Ginoo mulahutay ug mupadayon ug mubarog nga lig-on sa pag-alagad nga kanimo. Lord, nagaampo ako na ikaw padayon usab na bisita sa tanan nga adunay mga balatian karon naman sa ilang balay o sa ospital nga nagapaanin silang mga balatian. Akong mga prayer na ikaw Ginoo milagro diha sa ilang mga balatian pinaagis pag-ayo ni Ginoo in Jesus name. I declare and speak healing nga kanila Ginoo. Nagaampo sa bao Ginoo sa tanan nimo mga alagad karon, mga pastors and misyonero Ginoo na imong gipadala sa nagalaing mga kasimbahanan aron sa pagpangwali ug pagpanudlo sa imong mga katawhan Ginoo nga gipiyal ngadto kanila Ginoo. Ug sa tanan ng mga misyonero nga imong gipadala sa nagalaing dapit sa kalibutan, lokal, national, international Ginoo aron sa pagpangwali sa maayong balita may tungod sa kaluwasan Ginoo ngadto sa tanan ng mga katribuhan, kaliwatan o pinulungan Ginoo. Naunta sila Ginoo mahimong maisugon ug mulahutay Ginoo bisan og taliwala man sa mga hagit Ginoo sa pagpanangyaw sa ebanghelyo Ginoo. Nagaampo sa bao Ginoo sa tanan ng mga opisyalis namo sa gobyerno. Ikaw Ginoo maga-intervene diha silang mga kinabuhi Ginoo. Aron Ginoo kini na mga opisyalis mo bati og kahadlok Ginoo ug mamuhat Ginoo para Ginoo sa kaayuhan niini nga nasod Ginoo, para sa kaayuhan sa mga Pilipino Ginoo. Ikaw maga-intervene niini nga nasod Ginoo. Ngaunta kini nga nasod usab magmahadlokon nga na kanimo. Ug ikaw ilhon gayod nga Ginoo niini nga nasod Ginoo 100% Ginoo. Nagaampo sa bo Ginoo bisan na niini nga kabayan relocation mga kasigpit niini na mga communities kasigpit na barangay dinis barangay Tibungko na ikaw Ginoo padayon na magatay-o ug mga ministeryo sa mga kinabuhi sa tanan ng mga tao wala gyud nagatagad kanimo kay walay panahon kanimo. Ako mapag-ampo na unta Ginoo una pa man mo taliwan ini kalibutan una pa man mo abot ang katapusan sa kapanahunan na kining mga tao Ginoo nining among palibot nining nga community ug mga silingan na community ug silingan ng mga barangay Ginoo naunta mailhan nila ikaw as the Lord and Savior diha sa ilahang mga kinabuhi na ila unta Ginoong mahinuklugan diha silang kaugalingon Ginoo ngan tao unya kung mamatay adunay duha ka padulngan Ginoo and I pray Lord na ma-realize nila kana ug mahikaplagan nilang tinuod nga dalan Ginoo nga maangkon ang kinabuhi o aron maangkon ang kinabuhing dayon o kinabuhing walay katapusan pinaagi kanimo. Sa among pagpadayon karon ikaw maga-empower kanamo sa imong malaang espiritu. Ayaw itugod Ginoo nga ang kaaway magatugaw sa pagpamati namo sa imong pulong Ginoo. Ginoo nang imong pulong panalanginan aron kini maga-penetrate sa among mga kinabuhi Ginoo. Kuang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Palihog ko, manglingkod ang tanan. Huwag ato ta sa atong offering. Maghatag gayon kita mga igsoon. Nga adunay kalipay diya sa atong kasing-kasing. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Dayon ta ang Dios mosalig kaniya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Buhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Buhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Dayon ta ang Dios mosalig kaniya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Ginoo nagapasalamat kami ining nga salapi nga kinitaan sa imong mga katawhan nga diin gibalik nga na kanimo agi og pagpasalamat sa imo gayod na walay paglubad nga pagpakita sa imong panalangin sa imong mga katawhan Ginoo. Panalangin kini nga salapi na kini Ginoo magamit kayod para sa imong kahimayaan, para sa kalambuan, pagpaanyag niini nga ministry, niini nga buluhaton, pagpakaylap niini Ginoo dili lang diri sa sulod kundi diha sa community Ginoo. Panalangin kining imong mga katawhan, panalangin ang tanan nilang mga source sa ilahang panalapi, tanan nga ilang gipatuluan og singot Ginoo. Imuha gayod na panalanginan Ginoo. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Basin dunay nakaandam diha og special number.
May buntag sa tanan, maghalad kog awit diya sa atong buhing Dios. Ang title ani kay ang tanan itugyan nako. O tanan itugyan nako kang Jesus ihatag ko. Higugmaon ug saligan adlaw-adlaw sundon ko. Ginatugyan ko ako nga tanan. Ang tanan man luluwas ginatugyan ko. Ang tanan itugyan ako sa tiilan ni Jesus. Kahilayan gitalikdan og siya pagsundon ko. Ginatugyan ko ako nga tanan. Ang tanan man luluwas ginatugyan ko. Ang tanan itugyan ako, o Jesus imuha ko. Sa Espiritu manduan ang tanan nga lakang ko. Ginatugyan ko ako nga tanan. Ang tanan mo man luluwas ginatugyan ko. Ang tanan man luluwas ginatugyan ko. Maayong buntag sa tanan. Salamat gayud sa mensahe sa mga alawiton. No, sa kanindot na mensahe sa mga nga alawiton. Sa title ng kataha? Ginatugyan ko. So, kada wala pa ta mataw sa kalibutan, ano ng kataha? No? Pero dugay man or karaan man, pero ang iyahang message, ang mensahe sa alawiton, ano gid siya? Kining murag kung sa Bible pa ba? Bisag na ta sa bag-o nga panahon, padayon gyapon na applicable o nindot gyapon.
So dili kita magalangan diretso ta sa pagbasa sa pulong sa Ginoo kun aduna mo'y mga Biblia, ablihi uban kanako sa libro sa ikaduhang Korinto, kapitulo 5, bersikulo 14 ngadto na sa 17. Kaduhang Korinto 5 14 ngadto na sa 17, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, kay ang gugma ni Kristo nagpugong kanamo tungod kay kami naghukuman sa ingon niini nga may usa nga nagpakamatay alang sa tanan, busa ang tanan nangamatay. Ug siya namatay alang sa tanan aron sila nga mga buhi magkinabuhi dili na alang sa ilang kaugalingon kundi alang kaniya nga namatay nabanhaw tungod kanila. Busa sukad karon dili na namo ilhon ang tao sumala sa unod, bisan pa kun kaniadto giila namo si Kristo sumala sa unod. Karon wala na kami nag-ila kaniya sa ingon. Busa kun ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o na nga binuhat. Ang daan na nga gina ug tan-aw ang bag-o nahiabot na. Ang Dios magapanalangin sa pulong, maga-ampo kita Ginoong Dios. Salamat gayod sa imong pulong. Inintak na sa kabuntagon. Salamat gayod Ginoo nga nasayod kami nga kini Ginoo magahatag gayod og dako nga pagtulun-an diri sa among kinabuhi Ginoo. Busa ako mapag-ampo na imo gayud kining panalanginan na kini Ginoo maga-penetrate sa among kasing-kasing hunahuna ug among maikinabuhi samtang kami nagaalagad ngina kanimo. Ihatag usab gani kanako ang talagsaon ug langit no nakaalam aron makahimo ako sa pagwali nining imong pulong. Ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Usbon nako maayong buntag sa tanan. Ang usa ka sign nga exit kanang maadto bitaw mo mall, maadto mo basta mga dagko ng mga establishment na gina sila exit, no? Ang exit para na siya sa mga mugawas sa mao nga establishment. Ang mao nga exit mahimong wala kani pulos o dili kini makaluwas kanimo because ang exit kinahanglan gyud nimong mulakaw. Kinahanglan gyud nimong mubiya, mutalikod og mugawas. Mao na siya ang kahulugan sa exit. Now, daghan na mga tao nagtuo nga sila o nagtuo sa Ginoo. But their lives never change. Mituo sila sa Ginoo, pero kung imong lantawon ang ilang kinabuhi, wala may kausaban. Wala na bag-o. Walay something nga katingalahan nimo diha sa iyang kinabuhi nga diin nagpamatuod nga siya mituo o Ginoo. Because information that does not transform. Dili makausab o makabag-o ang ginatawag na information. Kinahanglan gayud nimo og gugma kay ang gugma maoy makapausab. Kung lantaw nimo ang atoang society, ang kalibutan, ang ginatawag nato common people. Ang Pilipinas gitawag kita og the only Christian in Southeast Asia. Kung mayong tag Southeast Asia katong 9 countries, Indonesia, Malaysia, Thailand, Singapore, Brunei, Timor-Leste, Cambodia, sa pagyod, Vietnam, and Philippines. And we are the only Christian among these nations. Wala ko mangutana ka sa mga Filipino, except sa mga igsoon na tong mga Muslims. Maingon gid sila nga nagtuo sila sa Ginoo. Even kung sa ka-worst ang iyang kinabuhi, maingon gid sa nagtuo sa Ginoo. Pero kung tan-aw nimo ang iyang kinabuhi, wala man kay makita nga kausaban sa iyang kinabuhi. Why? Because information does not transform. Pero ang gugma, makapausab sa tao. Mutuo mo ana? Si Pablo nag-ingon sa 2 Corinthians 5:14 sa atong gibasa, for the love of Christ compels us. Kung sa daw ang gugma ni Kristo, nagpugos kanato, nagdasig, nag-auhag kanato nga mulihok. Meaning, dunay movement diha sa imuhang kaugalingon, diha sa imong kasing-kasing, mahitungod sa pag-ila nimo kang Hesukristo. Kay kung moingon ka nagtuo ka kang Hesukristo, pero wala kay gihimo
para pamatud-an diha sa imong kinabuhi nga may pagtuo ka kang Hesukristo. Information lang ang imuhang nabatunan. Pero wala jud ka makasinati sa gugma ni Hesukristo. Kay ang gugma ni Hesukristo dapat mag-usab diha kanimo. Now, ang ato mensahe ning takna sa kabuntagon, mag-aiskot kita ning ginatawag, the love that transforms. Ang gugma nga mag-bag-o or mag-usab. Now, unsa maning gugma nga mag-usab? The love that changes lives. Ang gugma nga mag-usab sa kinabuhi. Una, the love of Christ compels us. Ato ang gibasa ganina. Once again, in verse 14 sa 2 Corinthians chapter 5, for the love of Christ compels us. Now, ang gugma ni Hesukristo magahatag kini kanimo og motivation diha sa pagtuman, pagsunod. Kung moingon tag motivation, kadasig sa pag-usab sa imong kinabuhi, kadasig sa pagtuman o pagsunod. Unsa ang gugma ni Kristo? Ang gugma ni Hesukristo motivates obedience. Magdasig kanimo sa pagtuman. Kumusta igsoon? Kung nasinati nimo ang gugma sa Ginoo, naghatag ba ni kanimo og motivation nga mag-usab sa kinabuhi? May usa ka kaistorya na ako. Ingon niya sa kuha, Pastor, kay about sa pulo sa Ginoo, ingon niya sa kuha. Nato siya gisulti sa kuha, ingon niya, kuang ka pastor no, kanang dividing the words. Tama po, dividing by the words. Kaya bang nagatuon sa pulong sa Ginoo, especially salvation, unsa ang grace, unsa ang binuhatan, unsa ang pagtuo. Now, tungod kay daghan na mga Kristohanon, wala man gud makasabot niini. Na ako na istorya sa una dira pariente masuguton nila. Kini klarong kapag istorya, pariente to nilang mas bambam. Nato to dire. Ana di ay. Suon siguro to niya. Bago pa ko ato diri nga time. Sakay kog motor, kay wala pa man tong motor. Kay bago balay ko 2012. Wa gyud ko malimot adto. Si Pastor Basadre ba to? Si Pastor Basadre wala na to sa diri kumbaga namatay na siya adto. Bago lang siya namatay. Tapos diha ko napatoy basketballan anang tungaan ng kalsada diha Anya sakay ko sa motor ka ilaman sa kuha. Magulang tong bambam kung ako masayop siguro. Mangod to. Dili to si Dodong. Magulang to nimo, ga-drive motor, masayro siguro. Dili butong long hair. Okay. Ang basin. Basta kay ana sa kuha. Pastor. Ikaw din nagpuli itong pastor diyang tigulang? Naku, Asa naman dito karon? Ako namatay na. Ana sa kuha. Katong tawhan na to. Imperno to. Ano siya? Kung wala to kaseminar sa mua, imperno to. Pero ambot, basig kaseminar siguro to. Ako una. Mo ba? Ako wala naman to. Wala na po gito bayan. Ano man? Because, na-realize na ako, nga kini di ayong ilahapod na pagtulunan, mura kong baka ingon ba, hyper kaayo ang ilahang grace. Why? Nakaingon kong hyper. Kay tungod kay bisag unsa pa imong buhaton sa kalibutan, bisa pag mupatay ka, luwas ka. Bisa pag unsa imong buhaton sa kalibutan, luwas ka na. Ako i-explain kamay. Ato sang sangiton sa nato diri kagamay o kadali. Ingon ang pulong sa Ginoo. Pinaagi sa grasya kamo naluwas tungod sa imong pagtuo. Dili pinaagi sa imong binuhatan kay aron walay usa kaninyo makasigarbo niini kay dili man ni inyong buhat. Tinuod man. Pinaagi sa grasya, naluwas ta tungod sa atong pagtuo kang Hesukristo, dili pinaagi sa buhat. Karon, ingon si James, paminawan ninyo, ingon ni James, bakit ako sa imong pagtuo nga adunay buhat? Kay ang pagtuo nga walay buhat, patay. So ang gigamit po sa uban nga kinahanglan gyud nga ang ubang argumento ana, kinahanglan nimo ang pagtuo og buhat
faith plus works equals salvation. Dili na. By faith alone, luwas ka na. Pero dili ko mo yun, nabisag magpabuyag ka, luwas ka nga naman. Kaya ingon man si James nga ang pagtuo nga walay buhat patay. Subot pa sabot, by faith alone lang luwas ka na. Ang good works, bunga to sa imong kaluwasan. Karon kumayon ka, bisan og magpakasala pa ka, bisan pag maglunang pa ka sa kadautan, bisan ubalik ka sa kalibutan, luwas lang gyapon ka. Di pud kumuyon ana. Why? Kana nga klase nga pagtuo, tatanaw nimo buhi o patay? Patay na nga pagtuo. Meaning, sukad pa lang sa sinugdanan kung nag-alagad ka sa Ginoo, ug miingon ka by faith alone, ang pagtuo luwas nako. Tungod sa akong pagtuo sa Ginoo luwas nako, pero ang pangutana, kumusta imong buhat? O pangutan-on ta ka kanabang imong pagtuo sa Ginoo buhi o patay? Kay kung buhi na, makita imong bunga. Pero kung patay na, patay imong bunga. Tinuod man dili mawala ang kaluwasan tungod sa pagtuo sa Ginoo. Di gina mawala. Pero basig patay na kung walay bunga. Kay ingon si James, patay ang pagtuo nga walay buhat. Mao na kung magpadayon ka sa paglunang sa pagpakasala, hinuklugig yun igsuon. O hunahunaa. Kung kanabang pagtuo nimo nga giingon nimong nakaluwas nimo, buhi ba na o patay? Kay kung kana walay bunga nga maayo, patay na nga klase nga pagtuo. Mao na importante gyapon, bisag pinaagi sa pagtuo ikaw na luwas, pero kinahanglan ingon ni James kung basa ingon ni Paul sa verse 10 sa chapter 2 sa Episo, ingon niya nga kinahanglan nimong mupadayon sa pagbuhat ug maayo nga maoy katuyuan ni Jesucristo. Magpadayon ka sa pagbuhat ug matarong nga maoy katuyuan ni Jesucristo. Now kung walay matarong diha sa ato kinabuhi, kay nagtuolay kang luwas na ka, kumusta? Basin og patay gina siya nga pagtuo. No? Dili grasya o kaluwasan ang namatay kung dili pagtuo. So sukad sa sinugdanan pa lang daan, wala na jud ka maluwas sa laktod na pagkaistorya. Mo tay ingon tong tao sa kuan sa pastor, dividing the word kano, meaning naga-study sa pulong sa Ginoo ug nagasabot kung unsay mga kahulugan. Anak ko posible inana kay kung di natutunan ang pulong sa Ginoo, basin mailad ta, ug masaag ta, ug mutuo na lang ta nga tanan nga nagwali sa tua. Labi na kung gamitag bersikulo is tinuod na. No? Kay tanan nga kulto nga simbahan, gagamit og bersikulo sa Bible. Pero wala, kung di ka swito, basig matwist ang pulong sa Ginoo o madisgrasya ka. Now, ingon pa diri, ang gugma ni Kristo dapat mo dasig kanimo sa pagsunod. Now, kung nakasinati ka sa gugma ni Jesucristo, dapat may kausaban ang imong kinabuhi. May kabag-uhan ng imong kinabuhi. Dapat ikaw mutuman sa mga butang o sa mga sugo na makahimaya kang Ginoong Hesukristo. Ano man? Love, not fear. Ano sa daw? Ang gugma, yung pa, love, not fear drives Christian living. Ang gugma og dili kahadlok ang magdala kanimo og magtulak kanimo diya sa Kristohanong pagkinabuhi. Now it is because of the love of God, not fear. Dili tungod sa kahadlok. Ano man? Because fear pushes from behind, but love pulls from the front. Kana bitong asa may mas ganahan ka? Kanang itulak ka o guyuron ka? Ha? Kana maglakaw bitaw mo niya. Gadali bitaw na itulak ka? Dali diha. Di ba maglagot ka kay nulak sa likod nimo? Pero kung naay ga-hold sa imong kamot o gibira ka, giguyod ka giana. Mas nindot nang inana. Inana ang gugma sa Ginoo. Ha? Inana ang gugma sa Ginoo. Nga magguyod kanimo, which is magdala kanimo sa pag-obey. Dili tong magtulak kanimo kay posible na pugos ka. Kaya bitong kisay gusto diya mo kanta niya, itulak bitaw ka. Hindi Uka na ora kalit imong kamot Kaya bitaw sa eskwelahan na mahitabo na. Binuang kasi imong classmate. Kisay moingon naipansiran sa teacher. Kisay gusto mo answer ani kini gisulat sa board. Kalito rag alsa imong kamot. Di ba kita ani teacher? Kuan, iman. Di. Ma'am, si kuan man to, ma'am. Binuang ka naman to, di ba? Pero kung gahold sa imo to obey.
Mas lami na siya kaysa itulak-tulak ka. Unta, kita, nga gihold ta sa gugma sa Ginoo, magsunod kita og mahimo kining motivation nato na magkinabuhi ingon nga Kristohanon. Ikaduha, love produces a new life. O ganina. Unsa ang gugma gani daw? Mag-motivate sa pagtahod o pagsunod, pag-obey. And this time, ang gugma sa Ginoo mag-produce og bag-o nga kinabuhi. Kumusta igsuon? Ang gugma ba sa Ginoo diha kanimo naghatag ba ni siya og bag-ong kinabuhi diha kanimo? Kining kinabuhi nga hisgutan nato, dili kining kinabuhian na masinati nimo human ka mamatay. Kung dili kini nga kinabuhi, dapat masinati nimo kini samtang buhi pa ka ning kalibutana. Dili kay human ka mamatay. Kung mingon ta nga mag-produce og bag-o nga kinabuhi, mao kining kinabuhi nagisgutan sa 2 Corinthians 5:17 na atong gibasa ganina or lagi 2 Corinthians 5:17 unsay giingon? Busa si bisan kinsa nga naa kang Kristo bag-o na, wala na ang yang daan na pagkatao kay bag-o na siya. The moment na ikaw mituo kang Ginoong Kristo diha sa imong kinabuhi ug miila ka kaniya as your Lord and Savior diha sa imong kinabuhi ug nagtuo ka nga ikaw bag-o na nga tao, dapat doon na gyud kabag-uhan dira sa imong kinabuhi. Naabay mo ingon nga bag-o siyang naligo pero baho lang gyapon og singot. Di ba magduda man ka? Kumbaga imong anak dula dito sa gawas and then gingnan nimo nga, oh, kaliko dito kay baho kay kag singot. And then nakatulog ka or nagilakaw ka pag uli nimo, oh, naligo na ka. Mingon nimong anak, oh, human naman kong ligo ma. Kay nag-ilis og sanina, nag-ilis og kaning bagong linabhan na sanina. Pero pag simuhot nimo, baho gyapon singot ug adlaw. Ug ingon ka, naligo ba jud ka ngano baho man gyapon kag singot? Ha? Ano baho man kag singot gyapon? Naligo ba jud ka? Ang kabag-uhan sa kinabuhi, dapat mo reflect ka na diha sa imuhang pagkatao. Dili ego na moingon ka nga Kristohanon man ko, born again man ko. Ha? Dili inana ang kaluwasan o ang kabag-uhan na ego lang sa atong mga baba na moingon ta nga bag-ong tao naman ko, bag-o naman ko, na bag-o naman ko, kay luwas naman ko, kay Kristohano naman ko, kay born again naman ko. But the problem is, wala man makita sa imuhang kinabuhi. Now, bisan si kinsa nga anak kang Kristo, bag-o na. Unsa ang bag-o diha kanimo? You have a new heart. Doon na kanay bag-ong kasing-kasing. Ang kasing-kasing nimo tingali nga dautan kaniadto nga walay laing tinguha sa imong kasing-kasing kundi paghimo og dautan bag-o na siya. You have a new desires. Kung ang desire nimo kaniadto puro kalibutanon, puro pagpalambo diri sa kalibutan ug way hunahuna sa pag-alagad sa Ginoo karon bag-o na kay gibag-o ka naman sa Ginoo, so bag-o na pod ang imuhang desire sa imong kasing-kasing. Ha? New direction. Kung ang imuhang direction sa una, ginasubay, way klaro. Ha? Kung ang imong direction sa una kay way hinungdan. Mura ka kanang naglatagaw, mura ka niadtog kaning lasang nga nawala. Way klarong direction. Ano bitang mulakaw ka, niya mamasin na bitaw ka nga, unta inig unahan ani kay balay na namo. Ha? Sa una, sa gamay pa ko, mga 9 years old or 8. Kuyo ko sa akong magulang. No, ang edad po that time, mga 17 or 18. Ha? Ga, himo siya og litag dito sa Lasang. Kaya mo ang balay sa Governor Hinaruso sa una. Balay na mo, natong naisapa dali nga side, dako nga sapa. Sa pikas po may sapa. Pero sa likod, sa front, dito, sa kilid, side by side, and sa likod sa mong balay, bukid na siya. Dako kayong bukid. So, na mga panahon, na kung mag-umami, bisitahon mig unggoy. Kay kauno na mo ang mais. No?
Kunya, bisitahon may manok ihalas. Bot kita na manok ihalas. Ang manok ihalas, padala kagagmay o ka ng, sige, ng manok gagmay gani. So, tawag na. Bonsai. Ha? Bantam, dili, piso. Bantam, no? Inana na halos ng manok ihalas. So one time, kay na may lasang, so among trabaho, among panginabuhi, mang litag anang halo. No? Halo. Siging litag anang halo, siging panikop anang sapa, anang uwang, mga bunog, pa. Basta kay isda, as tubig nga tabaang, kasili. Oh. So, litag po ng baboy, kay para makakuwag baboy. So, nang litag siya, kuyog ko. Saka kagim ng lasang, gikan na ng buntag, naabtan may hapon. Dito mi sa lasang. Di na ako makita ang dapit, asan na dapit ang balay, dapita kay dagko kang kahoy. Nawala na mi. Nyamong baboy nga nalitagan, atong iyang litag gihimo, naka ikyas pagyod. No? Kay iyang gibangkaw, wa man maigo. Gitigbas niya, wa pud maigo. Bisag nalitagan na, wa gyapon maigo. Sa siging lugnot, naputol tong alambre. Atong cable na yung gigamit, nakaikyas pa noon. So, namasin mi nga, pag naog na mo, doon na sa mong balay. So, gina-target na mo, asa mi lusot, no? Kaya natabunan naman, layo naman kayo may binaktasan. So, imagine mo, kung inana imong klase sa pag kinabuhi ka ni ato, walay direksyon, tagna lang, dapat karon nga nailhan na nimo sa Kristo diya sa imong kinabuhi, may bag-ong direksyon na ang imong kinabuhi. Kabalo na ka unsay imong gusto. Kabalo na ka unsay gusto nimo sa imong kinabuhi. Tingali sa una wala ka masayod unsay gusto nimo sa imong kinabuhi. Siguro ang imong naibaluan lang, basta kay mabuhi, paabot mamatay. Wala kay plano tingali sa una. Kay kining buringog ang imong kinabuhi. Latagaw ang imong kinabuhi. Latagaw ang imong hunahuna. Apan sa diha nga nailhan nimo sa Kristo sa imong kinabuhi, may saysay na ang imong kinabuhi. May bag-ong direksyon na. May plano na ka, may goal na kadapat diya sa imong kinabuhi. Ha? You don't wash a pig and expect it to act like a sheep. Unsay pasabot ana? Kung magligo ka og baboy, ayaw laumi nga kanang baboy imong giligo, mag-act siya nga murag karnero. Kaya ang baboy ni guman imong ligo ana, baboy lang gyapon na og lubog lang gyapon naglapok. Change comes from a new nature. So dapat usabon nimo ang kinaiya sa baboy. Ang baboy di mo ginausab, kay mo gina kinaiya. So kung ningon ka nga bag-o na ka nga tao, ang imong kasing-kasing bag-o na, ang imong mga desire bag-o na, ang imong direction sa kinabuhi bag-o na, dapat kanang kinabuhi nimo mitalikod na sa daan nga kinabuhi. Dili kay bag-o ka na, pero ang imong kinabuhi, nagkinabuhi lang gyapon ka sa daan nimo nga kinabuhi. Ingon ni Jesus Christ, gilansang ka na uban ni Kristo og gilubong. Og nabanhaw. Og ang nabanhaw, dili na ikaw, kundi ang bag-o na nimong pagkatao. Mo nang gingon sa 5:17, nga ang daang kinabuhi miagi na og tan-awa, ang bag-o miabot na. Dapat doon na gyud kausaban sa imong kinabuhi. Sa diha nga nahimo kang Kristohanon. Tinuod man. Dili inanak ka sayon. Tinuod man nga mag-struggle jud ka. Labi na pag-abot sa kausaban sa kinabuhi. Kinaapata nining ato ang tawhanon na kinabuhi. Naapata ni ining makasasala nato nga lawas. Mag-struggle jud ka. Unsaon pagbiya, unsaon pagtalikod. Pero ang grasya sa Ginoo, kung musalig ka sa Ginoo, kung magpatabang ka sa Ginoo, time will come, bag-uhon niya ang imong kinabuhi with your participation. Kinahanglan mo participate ka sa lihok sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kay kung di pud ka magbag-o, unsaon nimo pagkausab sa imong kinabuhi? Walay paglikay, walay pagdumili sa sala. Wa gyud kausaban may tabo diha sa imong kinabuhi. And lastly, love changes how we live. Unsa ang gugma nga mag-transform? Ang gugma mag-usab, magbag-o sa kung unsa ta magkinabuhi.
Ingon pa ang Galatians 5:20 sa ingon. Galatians 5:20. Wala na. Sige, ako na lang. Galatians 5:20 nag-ingon. Ah, 5:20, 2:20. Galatians 2:20. Ingon sa 2:20, gilansang ako sa cross, uban kang Kristo. Dili na ako ang nabuhi, kundi na si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ug ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa unod, akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Subot pasabot, ang imong own life, ang imong daan na kinabuhi, ang sa una nga ikaw, patay na to siya. Namatay na to. Ano saan namatay? Katong panahon nga gisurrender nimo imong kinabuhi sa Ginoo. Katong panahon nagiila nimo siya as your Lord and Savior, dahil sa imong kinabuhi. Patay na to siya. O kay patay na to siya, kanang kinabuhi nimo karon, bag-o na nga kinabuhi. Og ingon ang pulong sa Ginoo matud pa ni Apostol Pablo nga kana nga kinabuhi, ikinabuhi nimo diha kang Hesukristo. So inaani ang hulagway. Katong imong life sa una nga wala pa ka diha sa kang Kristo, ikaw magbuot adto. Kung musimba ka o dili, mubasa ka Biblia dili, o kaha magbuhat kag maayo o dili. Ha, pauyon-uyunan nimo imong gibati, gusto ko ani, buhaton nako, gusto ko ana, buhatan nako. Kay imo tong kinabuhi. Imo to siya. Walay magbuot adto. Mana kung gusto ka muhimo, himuon nimo. Kung gusto nimo buhaton na, buhaton ni, muadto ana, muadto didto. Pwede nimo buhaton kay imo to nga kinabuhi. Pero sa diha nga misanong ka nga i-surrender nimo imong kinabuhi sa Ginoo ug imo siyang ilhon diha sa imong kinabuhi, ingon nga imong Ginoo ug manluluwas sa imong kinabuhi, dili na imong kinabuhi. Kay gilansang na uban ni Kristo ug namatay ug kanang kinabuhi nga naa kanimo karon bag-o na nga kinabuhi. Mao nang kana nga kinabuhi kay bag-o naman ang imong buhaton, mao na lang ang pagsunod ug pagtuman sa kagustuhan sa tao nga namatay para kanimo nga mao si Ginoong Hesukristo. So kung ang imong lawas kay mubuhat pa ani, gusto pa mubuhat ani, may pagdumili ka na dapat. Dapat moingon na ka, uy, dili malipay ang Ginoo ani. Dapat maningkamot ka nga dili ka makahimo tungod kay ang kinabuhi nga naa sa imo, iya na ni Kristo. Pero kun mupadayon gyapon ka sa paghimo, may problema ta diha. Basin wala pag yun namatay tong imong daang. Although makasala man ta. Makasala man ta. Pero dili po nang mawala imong kaluwasan kung dili latuson lang ka. Makasinati ka og disiplina diha sa imong kinabuhi. We live for Christ, not ourselves. Nagkinabuhi kita para kang Kristo ug dili para sa atong kaugalingon. Not to earn salvation. Dili ka magbuhat og maayo o matarong para lang maluwas ka. Sumala sa pagtulunan sa uban na maghimo kag maayo din maluwas ka. Dili na siya. But kinahanglan nimo mo buhat og maayo because you are saved. Kinahanglan nimong mubuhat og maayo. Ingon nga prueba nga ang imong pagtuo buhi ug dili patay. Yang yun ako ang tanan sa pagtindong. Nga kaigsuunan ko diha sa Ginoo. Always remember that love transforms. Ang gugma makausab. Mana kung nasinati nimo ang gugma sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kung nasinati nimo ang gibuhat ni Jesus Christ diha sa cross kapin 2,000 na katuig ang milabay tungod sa iyang dako nga gugma kanimo kanako kanatong tanan. Dapat dunay transformation diha sa imong kinabuhi. Yes, lisod kaayo. Lisod kaayo magkinabuhi nga makahimaya sa Ginoo. Pero sunduga si Pablo, tinguhaa. Ayaw paundaye ang imong gibati. Ayaw uyon-uyone ang imuhang hunahuna ug ang imong kasing-kasing. Kundili patabang gyud sa Ginoo. Ang Ginoo ra gyud makatabang sa imo. Pangayo og kusog og kaisog na makahimo ka og mga buhat
na diin para sa kahimayaan sa Ginoo. The love of God that transforms and the love of Christ compels us. And the love of Christ produces a new life. And that love changes how you live, how we live. Pangutanan ako sa inyo, igsoon, has Christ's love changed you? Ang gugma ba ni Kristo nakausab kanimo? Siguraduha igsoon giusab ka sa gugma ni Kristo. Come to Jesus and be made new. Sa diha nga misanong ka nga mosurrender kang Ginoong Hesukristo. Tinguhaa na magkinabuhi ka sa bag-o nga kinabuhi. Ayaw na atong karaang kinabuhi. Ayaw na itong daan ni mga kinabuhi. Kay patay na to siya dapat. Dapat gilubong na to. Dapat ka ng kinabuhi nga naa sa imo karon. Ikinabuhi nimo sa pagsunod kang Ginoong Kristo. Let us pray. Amahan namo nga langit nun. Dalaygon ka Ginoo ni taknaa karon sa kabuntagon. Kami mapasalamaton nga na kanimo sa imong pulong nga naga-remind ka namo may tungod sa imong gugma nga maghatag og kausaban kanamo Ginoo. Lord, salamat ti ay kay ang tinuod nga Kristohanon gyud nga nabag-o pinaagi sa imong gugma mao kadtong mga tao Ginoo nga diin magtinguha gayod nga adunay kausaban sa iyang kinabuhi. Katong tao nga makita gayod ang transformation, ang kausaban diha sa iyahang kinabuhi Ginoo. Lord, tabangan nimo ang matag usa kanamo nga diin nagay-struggle pa Ginoo sa kinabuhing kalibutanon. Ako mapag-ampo na tabangan nimo nga ang matag usa makaangkon og kusog, kaisog, gahom aron Ginoo makasukol Ginoo batok sa kalibutanon ug sa tawhanon na pagbati og kinaiya Ginoo ug himuon nimong madaugon sa pagsunod sa imong kagustuhan, sa imong kabubuton ug paghimog mga butang na makapahimaya nga na kanimo. As we go home today, i-bless nimo ang matag usa kanamo sa among paniudto, and then sa among preparation, and even sa among biyahe unya para moadto sa amo angay na couples fellowship, imo usab ka panalanginan na ma-enjoy namo ug ma-enjoy namo ang kinatibuk-an gayod namong buluhaton karong kahaponon. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan o ginapasalamatan ang tanan na makatubagan niini. Ako ang ginasalig kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Hinaot ang gugma sa atong Ginoong Kristo, ang kalinaw ug ang pakig-ambit makig-uban kanato hangtod sa walay katapusan. Pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. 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 Maayong buntag sa tanan. God bless sa tanan o dalaygon ang Dios.